nice people. So karon guys, ang atong content karon guys sa atong vlog for today, mudiman ko sa akong bana nga mga jokulidya og chocolate inig ka Valentine's Day. So wa gajud na si Jan ako nakahatag og kanang chocolate or bulak kad sa among pagkaminjo kay dili si Jan hilig. So atong buhaton karon nga mudiman ko kung inig ka Valentine's Day. So ato ning sukdon kung unsa ang iyang reaction. So mao na ni guys, ato nang gawson. Ja nakuntsabo na po nako ang akong mga anak nga naka-ready na ang ilang video ngadto sa gawas. Tay, gani ra kay nabot? Oo. Oo. Anja? Ikaw na ka? Oo, may kukaon. Anja tay kay hapit naman ang Valentine's Day. Tagaan ko nimo og chocolate. Mangayo na lang ko nimo og chocolate og tagaan ba ko nimo kay madyo nang naanay daan saan. Ayaw ng chocolate. Pinagduan mo. Diyamay akong 20 ka na lang tabi ako. Unsa man ang tabliya? Para magsikwati. Maura hindagan pagsikwati tas Valentine's Day. Oo.